Blessed day. O sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe na and hit all the notification bell. Hit the bell all all ayaw ng personal all jud para okay ba dayon sooner or later mawala lang jud ning COVID, makatag-as na taog travel nga makadula tas mga kuan. What's up, Super Fam? This is Super Migubay. Wala ko'y nahunahunan content, wala ko'y mahunahunan nga skate nga himuna ko with my sir o si akong invisible nga friend. Makalingaw lang sa ako ninyo towers. Ako ang trabaho nga naagid ay na kuan nang nasa ako gatrabaho sa Osaka convenience store, which is nga ang location ani naa sa poblasyon Mabinay. So ako ra pud tamong in-tower sa gawas sa dire sa convenience store nga gitrabaho anak ko. Wala ra kay maon akong istorya. Muna siya ang kuan. Buto ko sa backroom ko ganiha dayon karon na ako sa ceiling area. Siya og kani nga og kini nga convenience store mas ilado na kay ni siya dayon mo na ngit-ngit kayo. Ngit-ngit kaayo dayon ang among store kuan lagi na kana pang lock na gid siya. Pag abot og alas 10 kay alas 9 curfew naman lock na gyud Onya, kaning mga tao gyud no? Balaan na gyud nang sirado, manuktok pagyud mangyo pagyud. Nga kuan. Mangyo pas nagpalit nya kay wala may kuan, wala may kanang na clerk pa. Sales clerk nya kita di man ta allowed nga mo gunit ng kwarta ana, di man ta allowed nga mo baligya kay kabantay ra man ta. Wag kita mahimo maluoy magbunta nya. Atong kaluoy to lamang iluom kay kita man poy makuan pagkaugma, maripihan ta sa CCTV because CCTV are everywhere manggod diri og dito, pikas. Unya tas on pa nato ng istorya ya mo dako na ning ato ang record. Tao na lang. Kuno siya ang gawas sa taas kuning lock taas. So super farm na nadyo ko sa gawa kadlaw na ngit kaya siya super farm ngit kayo na building nga bagong construct kapit na mahuman then mo siya ang tindahan diri nga dako sa Mabinay muna siya daghan kay Madomingo or ay laing adlaw diha na siya then mo siya ang katong last na kong give vlog about diri Mabinay mo siya diha nga corner diha nang manag-inumay managmaoy diha rapot sila dayon diri SeaWorld din kana Gio abot itong unahan ay barbecuehan ay kananan dayon man siya nga ako ang assign duty diri ko na assign dayon ang kuan sa ngalan ni kanang Mabinay kanang hotel sa Mabinay man siya dayon diha atong wala pa'y pandemic diha magtapok ng mga tricycle driver nindot ulit ato kay rapod na pagkauban ba ka istorya mga yung gininit o aray mga gwardiya ari at bang mga ibig gininit na pero ambot nga nung wala guys lang mga all round nagmingaw-mingaw ra ko murag usa dayon sa paman o mga kuan dire kanang na yung mga sakyan mo agi sa sakyag army ambulance kanang kuan kanang mga kanang kuan ba tubo nang halog tubo mura siya yung kuan pero mga ordinary sakyanan di gyud siya makita nimo kay curfew na pag alas 10 kay kun wala pay curfew pero tubo na karga na tubo
sugar dire og wala pa pandemya diha o ka diha abot yun na dito abot unahan diha na pagkadaghan ng tawo din dire pod sa akong area daghan na maginamay din sa una but ang bawal naman ang pag-inom sa public place ron man ang kuana pod namo ituuhan na pod namo ang balaod ba kay lisod baya po mo kuana tas balaod nang kuan lang ta sunod lang ta diha pod nya dolon tong motor tong kauban kay yaram taon gibilin sa haligram ang taon niya nato wala pa dyan yung sang gas ni motora pero sige na nagkabalintong ano yung motor so yung dito motor sa ngalan na ako na diha ng kuan ay tangki mga firefighter ayun naubos sa boarding house maoran na siya akong cashier puhon unsay akong mga makita nga nga vlog ako po tayo makita order way sabi or else man hujud so maura to akong kanang ika-sulti or share ninyo super fam and have a blessed day o sa mga wala pa nakasubscribe please subscribe na and hit all the notification bell hit the bell all all ayaw na personal all jud para okay pa dayon sooner or later mawala lang jud yung COVID makatagas na taog travel makadala tas mga kuan ng mga lugar nga kuan ba dire mga beauty spot tourist spot ba like ito sa Pinayon anik tong una na ko nga vlog base nakabalik lang jud ko pohon but karon kay makasi off man ang grupo so natay mga vlog pod nga upcoming nga plano so padayon lang sa pag-subscribe super fam sa wala pa pud sa padayon lang pod og sa super fam nako ayaw lang po mukawala das still support lang kung hitingog na pod kuan nang ako lang po please subscribe lang yun kung na po mo channel diha wala problema na kaya naman po ko sa pag-support o salamat lang